The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 1:16 says, Be ye holy, for I am holy. Well, to be holy, we believers must reside in our operational divine atmosphere in fellowship with God, fulfilling the protocol plan of God for our life. 1 Peter 1:4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Philippians 3:14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Romans 8:38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, verse 39, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Eternal security thus assured by God for every believer in Jesus Christ. John 10:10, the thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Ephesians 6:10, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse 11, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the rulers or wiles of the devil. Verse 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Verse 13, wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Verse 14, stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. John 8:44, about Satan, ye are of your father the devil, and the lusts of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks of his own, for he is a liar and the father of it. Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. Before we start our Bible study, let us examine our conscience. If we still have some sins, kay kini mahimo lamang babag, na become barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So, as our SOP, ikinahanglan ang atong paggamit karon sa principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mo kanang gitawag nato og recovery technique.
aron kita mapasiguli ngadto sa Dios sa atong pagkikambitay kaniya ug kita mapunan sa Espiritu Santo. This is the only way nga unsa ka magtotoo mapunan sa Espiritu Santo. Nawalan kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Ayaw kalimot sa paggamit niya ng imong kabubuton o himo ang labing mainungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon pinagis pagampo. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain o sa mga higayon nga imo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa kinabuhi nga imo pangilugwayan hangtod ni gayuna sa imong tuyo nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong aron kami makakabot yan ang among tumong ingon nga mga anak nimo nga mao ang pagkahamtong spiritual maturity. Ang diin maangkunaw niya namo ang katakos sa pagigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkinabuhi ug pagdawat sa imong mga panalangin. Salamat ni ining tanang grasya bisan pa nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome. O ganiya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Taon-taon na kitang nakadupot niini apan daghan pa man tang mga puntos doktrina nga gikinahanglan atong pagahisgutan. Okay, so karon padayon na kita sa atong gibiyaan kagahapon nga mga gipanghisgutan nato ug we have said already that all believers are mandated to grow up spiritually by studying God's Word. Kini atong ibuhat. 2 Peter 3:18 mo kanay mando. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Kay kita God, buot sa Dios nga mahimo kitang mga mananaog nga mga magtotoo niining kalibutan na. Every believer is expected to reach capacity stage in order for him to receive the blessings like success, prosperity, promotion, and rather than accept the alternative kung ikaw way pagtubo sa imong kalag, then you cannot expect to receive those temporal blessings. Instead, ang imong tagamtaman mao ang gitawag natog adversity, failure, cursing, demotion, which we cannot afford. So mao na nga atong gitutukan gisgutan usab katong duha ka matang sa mga maayong binuhatan, Dios nun ug tawhanon. Ug ang atong gisgutan nga tawhanon nga mga maayong binuhatan gitandi kana natos kahoy, kugon ug dagami. Kini sunugon silaob ug maugdaw. So why ganti nga mahatag sa Dios kanato apan sa laing bahin kon ang atong mga maayong binuhatan mga Dios nun nga mga binuhatan, divine good works nga gitandi ngadto sa silver, gold, precious stones, mga hamiling mga bato. Kini lang ang matang sa maayong binuhatan nga madawat sa Dios. Those are the only good that is acceptable by God.
kay they are divine good, non-combustible. So, ato namang nasayran, itong hituki kini kaghapon nga, our works will be evaluated at the judgment seat of Christ. 1 Corinthians 3:10. Now, actually, God, anaabay mga punto nga itong dadon diyan nimo nga. Ang tao, ang usa ka magtotoo ba? Kung wa siya panumbaling sa bahin sa pagtubo siyang kalag, wa siya kanang panumbaling sa unsay mando sa Dios nga patubuon ang iyang kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Ana manggod kini sila'y gitawag og sublimation, denial, projection. O kining akong isgutan, these are psychological, that's human defense mechanism. Ug dili kini espirituhanon. Ug mao nay opposite sa napulo ka mga solusyon sa atong mga suliran nga gitsangkap sa Dios kanato, the 10 problem-solving devices. So, ang opposite ni mo katong sublimation, denial, projection. These are psychological, not spiritual. So, mo nang itawag nato nag-human defense mechanism. So, bini mo God, ang usa ka magtotoo nga negatibo, way gana, way gugma, way panahon, way kainit, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, does not know how to handle problems in life. Ayaw gyud nagkalimti. Kung ikaw negatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, do not expect nga ikaw kanang handle problems in life. You will always be a failure. O gumikan ka na sa imo pagka-negatibo. You refuse God's power system o gahom nga gisangkap unta kanimo. Panuwa man nimo na panumbali nga lagi. So, sa diha nga ikaw mo tubang og bisag gagmay na lang nga suliras kinabuhi, mudayon magkagbasol sa Dios. Why did God let this happen to me? Diya mo na. Di ba na usa ka pasipala ka na sa Dios? Wag hilabot ang Dios niya itong na kanang hiaguman nimo kay ikaw may nagtuyo sa pagbuhat niya na. Tinuyuan mas imong buot. Kasabot ka ba? Tinuyuan mas imong buot lagi nga ikaw magnegatibo. So mao ni atong gihatagan og emphasia. Unsa ka bililon ka danon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay makaako ka ba nga ikaw will not know that you are already committing blasphemy by saying that? Wa ka kaybaw gani. Nga pagpasipala na katong imong gisulti nga ngano mangud ning kanang tugutan man sa Dios nga may tabo nako. Just imagine. Now, apan sa diha nga ikaw mag-usab niya ng imong attitude ngadto sa kanang tuon sa pulong sa Dios, once you become positive to Bible doctrine and prioritize it, that's possible, of course. Mo man mando sa Dios nga atong hatagag pasiuna sa atong kinabuhi, then ikaw mahimo na nga kanang invisible hero. Just imagine. Og ani ay caution o inunta kanang pasidaan alang kanimo magtotoo. Watch out for the culprit. Kini self-righteous arrogance and legalism. Kaya mo tunghar ba na usama na ka kanang inunta occupational hazard nato nga mga Kristiyanon nga murag tugkan ka ng pagka arrogante. Self-righteous arrogance niya, maligalista na noong ka. So, mao ni ang mga punto nga itong gidadihan nimo nga mahinungdanon kining mga butanga sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Because the Christian life is always a struggle, although
It is a unique kanang dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi. Eusebia, godliness. Ito akong gibasa diha kanina nga. God says in His Word, be ye holy as my Father in heaven is holy. Muna isulti ni Ginoong Jesucristo kanato. O ang iyang kinabuhi din sa yuta during His first advent, iya magyud tong gamit, siya magyud ang pioneer migamit sa divine dynasty. Si Ginoong Jesucristo migamit siyang divine dynasty nga angan was kanang maoy una gyud, okay, pioneer man gyud siya niadto. Ang iyang divine dynasty was not operational kundili ano sa to ang iya. Well, anyway, you know what unsay ngan sa iyang divine dynasty, okay. Ang ato unsa operational kini nga atong panahon karon nga under the church age. So mo to atong gisgutan nga mga real keys of success in life. Ninumdum ka pa ang mga matuod yung mga yawi sa kalampusa sa kinabuhi. Ang nag-unang yun is get saved by faith in Christ alone. So atong hatagan ipag-review. Ang ikaduha, grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ, 2 Peter 3:18. O niya ikatulo, prioritize na karon God's Word mo ni. Akong gihatagag emphasis ni nga. Kinahanglan gyud mo atong hatagan o pasiuna sa atong kinabuhi. Kakita kong tanang tao ning kalibutan na magyud mga pasiuna, di ba? Doon na gyud tay priority. Tingali ikaw ba na imong priority imong asawa? Tingali ka mong mga ginikanan ang inyong priority inyong mga anak. Okay? Tingali ikaw karon nga kanang abogado ka ba? Ang priority nimo mao pangabugar. Ambot pa sabot nga naagyug kay gi hatagan og una gyud sa imong kinabuhi. Una na ang matag magtotoo gi manduan magyud pulong sa Dios nga hatagan natong pasiuna ang iyang pulong. Kay kun wa gyud tay pulong sa Dios ingon nga mga Kristohanon, ngan ra nga Kristohanon ta. Ana ra kutob by name only or in name only nga Kristohanon. Dili kita makafunksyon sa matuod, tinuod nga pagka-Kristohanon kung wa tay pulong sa Dios. Sadta gyud na. Mao ni nga itong hatagan yun emphasis every day sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos. So mo na, organize your life. Pinagis pag-prioritize sa pulong sa Diyos. Expose yourself sa mga doctrinal nga mga Bible studies sama nini karon. This is doctrinal. Kadaghan, pangitaa lang. O magyog ka mangita. So ani mo kaplagi ang tinuod yung Bible studies nga nagasubay yun sa kanang doctrinal, exegetical, isagogical, categorical nga paagis pagtuon sa pulong o labaw sa tanan, inculcation method, sinilsilay yun. O naaman ka na sa pulong sa Diyos diha sa Lucas 12:31 nga atong tagagpasiuna ang pulong sa Dios. O niya, unsa pa ang ikaupat nini, nagingon nga, organize your life around God's Word. You see, organize. Kaya naman tayo mga requirements sa Kristohanong paagis pagkinabuhi na ng routine, organized life, true scale of values. Ikaupat, making good decisions inside the position of strength, divine dynasty, persistence o ang perseverance. You see? Ano ikaupat, ang ikalima, gamita katong 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest technique,
grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, or plus H, personal sense of destiny, ug ang ikana po, occupation with the Lord Jesus Christ. Maokupado na ta sa iyang persona, sa iyang kinaiya. Mao kana nga nagtuman usab kita sa mando sa Dios nga imitate the Lord Jesus Christ. How? Kini nga itong ibuhat, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Unya ikaunom na ang kuna na claim, ang kuna na ang mga saad sa Dios, claim God's promises every single moment of every day. This will lead kini sa imong pagpadayon sa pagbuhat ninyo, this will lead you to occupation with the Lord Jesus Christ. Maokupado ka na. Kay ang Yahweh nini nga kinahanglan maokupado ka sa pulong sa Dios aron ikaw maokupado kang Hesus Kristo. Of course. Kaya di man nimo mabuwag lagi ang buhing pulong ug ang sinulat nga pulong. You cannot separate the two. They are one and the same. Ang buhi nga pulong ug ang sinulat nga pulong. The written word and the living word. Kasabot ka. So mao ka na nga use now God's 10 problem-solving devices. Unya mao tong ikaunom dito, claim God's promises every single day of every day. Single moment of every day. Unya ang ikapito, mao na to nga, you must be in the right place at the right time with the right attitude. Operation PTA. You see? So mao na nga kini ato laning lakbitan sa pag labas sa atong panungduman nga we should always set our mind to our goal. Sa ako na ginaingon nimo, our goal is spiritual maturity. So therefore, ayaw kalimot niya itong ato nga slogan, study, learn, believe, apply Bible doctrine every moment of every day. And this will result doon sa resulta ni og capacity for life, for love, for happiness, for blessing, even suffering. Na natin capacity to handle it. You see? And that is how to glorify God. Mao gyud na yung pagi. You are now a winner believer. Thus, you are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, to think logically, rationally, and sensibly. Ug mao nga, you are now able to make good and right decisions in life. Do you want to become a winner in life? The choice is all yours. So, imuha ka ng pagpili. Naro ko na nimo. Kung may pugsanay, di man mamugos ang Diyos nimo. Kasabot ka. So, mao na ang kita, kanang manduan, sangkapan kita sa mga pamaagi sa Diyos. Kini nga itong gibuhat, nagtuon tas kanang kinsa ug unsa gyud ang Dios. Kini atong ipagtunan mga pamaagi ni sa Dios, protokol. Naibaw ka na kung sabot sa protokol ang iyang pamaagi nga imong sundon. You see? And which is the only way, the true way, husto tukma matuod nga pamaagi. Kay iya hagun sa Dios. Di gunis tao. Mabito ng solusyon atong silsil na yun ng prinsipyo nga human solution is no solution. It will always fail. Only divine solution is the real, genuine solution. Ayaw ginagkalimti ng mga prinsipyo. So kung anaa kay sulirano niya, imusulbahon as tinawhanon, di magsilbi. Di yun. Lukapa kagyapon. You are a casualty nining awang langit nun, spiritual warfare nga itong giatubang matagutlo sa itong kinabuhi, ingon nga mga Kristuhanon. We are facing a war.
a full-scale war. Di lang kay battle, war yan. Mga itong kaaway, mga espirituhanon. The world, the devil, the flesh. Saan man mo pagpildi, pagbuntog na nito, imong kaaway, espirituhanon, kung tinawhanon rang imong gamiton nga mga hinagiban sa manang imong espada baron sa armas, armalay tuon sa di magsilbi. Tawhanon man na. You see? Mao na God says, kanang isulob ang whole armor nga imong kanang gamiton nga igong panalipod o taming sa imong pagatubang sa imong mga suliran. God says, I want you to become a winner. Na, di pa noong kagustuhan na nga ma-winner ka. Mao na, that is how to make your life meaningful, purposeful, and with definition. Di pa kagustuhan ang imong kinabuhi maharuhay, mahayahay, mahanoy, way mga kanang unsa kasamok. You see? Of course, kung moabot ng mga kasamok, you can classify that either panalangin ba na sa Diyos o disiplina ba. Okay? You see, ato na ning isumpay ni mga punto sa doktrina. Nga ato na ning ma-recall mo na reception, retention, recall. Ayaw na kalimting tulo ka R. Reception, pagdawat, pagkatuon, pagdawat. Retention, pagmintinar, pagpugong, pagpundo. And recall, paghinumdum sa imo nang nakatunan nga mga pulong sa Dios. So, ang usa ka magtutuo, okay, karon nagtubo na siya. Sa kalit lang, kanang nausab ang iyang kanang pagtagad. Meaning, gikas pagkapositibo na negatibo siya kay gumikan kay gitistingan naman siya kay moabot man nga itong kanang naay panahon nga moabot ang pagsuway na sa Dios. Sulayan na nga itong paglaom, pagsalig, pagsandig sa kanang sa Dios ug siyang pulong. Sulayan, makaabot na ganita niya ng area of spiritual adulthood na namon na. Moabot nitong atong gisgutan nga momentum tests. Nanay mga momentum testing moabot. Og mao na nga testingan ng imong pagbarog pinaagi sa nag-una gyud niining testing mao imong kinaiyang makasasala. Kining yung kinaiyang makasasala, this is number one culprit nga mao'y magalawgaw sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Nga hantod nga usab na pod ang imong pagtagad sa pulong sa Dios. Mayngon kuhito na diyan kay mukuhit na nagud na sa atong lawas ning atong kinaiyang makasasala. So, sulayan ta sa itong kinayang magsasala. Ayaw sa mag Bible. Kay kanang hari sa ta mag happy sa ta. Mao na. Old signature na nga testing. So, moingon po kag bitaw, no? Okay naman tingali usa kay mupahayahay sa usa ko. Na mao na. Nausab pildi. Sa primero pa lang testing, pildi nandaan. Nausab ng imong pagtagad sa pulong sa Dios inay nga kanang sukaw-sukaw, nagabukal-bukal ang imong pagtagad sa pulong sa Dios, imong gugmas pulong sa Dios karon nausab na. Okay? Nabali na. Nabugnaw na. From boiling hot ngadto na sa cold na. Okay. So, once you become negative to Bible doctrine and therefore moingon ka na nga wala ko'y panahon sa ana. You see? Na mo na sagad na bang kanang katurungan o inon ta balibad
So sa kabagtotoo nga nausab na yung pagtagad sa pulo sa Dios, mubalibad siya, adi sa akong Bible, kamusa laman. Okay? Na kining maong magtotoo nga negatibo na, will eventually be disoriented to the reality of life. Kasabot ka? Wala. Nawanag iyang orientation sa katinuoras kinabuhi and will easily be deceivable. Nga dali na siya malingla sa mga mini nga mga butang ni ining kinabuhi. Muna na iyang dangatan. But as doctrine has been telling us, mao maginigisulti sa pulong sa Dios ug atong usbon sa pag-ingon nga sa diha nga usa ka magtotoo mawa na ang iyang interes ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, siya musugod na siya pagkinabuhi usa ka kinabuhi nga miserable, makaluluoy, gubot na nga pagkinabuhi, kanang confused life, a life of discipline gikan sa Dios, ug sa lakton nga pagkasulti, he starts to live a world of unreality. Sabta gina, di na husto ang iyang matang sa pagkinabuhi, nagkaguliyang na, nagkayagaw na, nagakaraw-karaw na lang, manigingon sa mga kabataan. Karaw-karaw na lang yon. So, kung kita i-generalize lang nato kitang mga magtuto. Moingon na ganit nga, sorry, I have no time for doctrine. God in turn will say to us, ibaw kag unsay ibaw sa pagsulti sa Dios kanato. Well, I'm sorry po, I cannot give you my blessings, but discipline. Discipline na lang yoy akong mahatag nimo. Mao na, mutigbabaw gining maong prinsipyo nga atong gibarugan. It is a matter of choice. Naragyod sa atong pagpili. Mao na nga ang tao gyud produkto gyud sa iyang desisyon, usta. So, sa diha nga magtutuo wa nay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, he becomes his own worst enemy. Na ang iyang kaugalingon na mo iyang kontra ug busa, he would not be able to reach capacity for life. Dili natural. Saon pa man niya pagkabot. He cannot find his niche in life. Dili na. Nagkaguliyang, disorganized na yun. And therefore, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili. Wa na siya'y pagkaalinggat unsay pagtandi gani. Unsay husto, unsay maayo. I mean, husto ug dili husto. Namana. He cannot be discerning and he cannot distinguish good from evil. Namana. Kay ang spiritual discernment, God, kini produkto man sa atong giingon og kalampusan, kadaugan sa kanang critical pathway. Mao atong giisgutan kaniadto pod. This is a byproduct of success in the critical pathway. It is classified as that critical pathway tungod kay indeed critical gini sa kalampusan sa atong kinabuhi. So mao na nga nakita nimo unsa ka manung danon kini mga gibuhat natong pagtuon sa pulong sa Dios. Maynung danon kini oy. This is our spiritual oxygen. Unsa may tuyo sa oxygen? Atong iginhawa pasod o iginhawa pagawas. Of course, inhale and exhale. Hindi man mahimo i-inhale na nimo niya, di mo i-exhale. So ay kuno na kung makaginhawa ba ka. Na mao ni nga atong pulong sa Dios, atong oxygen, spiritual oxygen. Atong kanang ginhawa pasod sa atong kalag
o ato ning gamiton pinagis pagpagawas niini, pag-aplikar niini ngadto sa kanang kasinatian sa kinabuhi. Applying all this to experience in life. Ug mao na nga hibaw ka na nga naay resulta nga positibo. You see? Mao ni ang ato karong pagkinabuhi hinuwaman oy. Hinuwaman. We live in a borrowed time. Mao na nga ang pulong sa Dios nagamando kanato. Purchase the time because the days are evil. Ano sa pamangkamanagang kung maigo ka na? You see? Hinumdum ka ba sa itong i-implo kanimo kagahapon may tungod sa panahon ni Noe? Apan, makita nimo ako kang tagaan po na ay mga ihimblo. Ha? Inon ta, ang pulong sa Diyos. Oh, by the way, nakakita ba kang taong patay? Have you seen a dead person? Now, a dead person, he is either of course, ang tanang tao mamatay man. Okay. Kung kanang maong tao nga namatay, dili magtotoo, of course, mubiya kanang iyang kalag o espiritu. Biyaan nila ang iyang lawas. So, ang imong makita di sa lungon, kabhang na lang na, bugaw na lang na, bugaw. Bagaw, bagaw. Bugaw. Bagaw na lang naa sa sod sa kanang lungon. Kaya ang tinuod nga siya, ninggi ka na. Kung di man siya magtotoo, if he is an unbeliever, tuwa na siya. Adto dayon siya sa torments. Na dili na purgatorio, wa na sa pulong sa Dios. Dili purgatorio. Torments, kasakitan. Mo na gitawag og warm up spot. Warm up ng dapita. Giandam siya para sa linaw sa kalayo sa impyerno. So, dili man siya magtotoo. Ang iyang kalagong espiritu mo biya. Karon, kung siya magtotoo, diha absent in the body, face to face with the Lord. Duwa na siya. Ang kanang lawas diha, di na siya. Wa na diha siya, migika na. Tuwa na siya naong sa Dios. Okay? Kadto siya, nagahuwat siya sa rapture, nga bangunon siya. They will be kanang pabangunon sa Dios. Una sila, nga nangamatay una. Kung kadtong buhi, nining panahon sa rapture, mao yung sunod. Okay, anyway, duha ka destino sa tao nga namatay. Kung di magtotoo, adto siya sa kasakitan. Kung magtotoo, tuwa na siya naong sa Dios. Now, kini atong gibasihan ang mga pulo sa Dios, of course. Mao na nga, ako manggisgutan ng patayng lawas sa tao. Now, dias Mateo 8:22. Nagaino nga ingon si Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang usa sa iyang mga disipulo o student, okay, nga imbis musunod na sila sa tong Ginoong Jesucristo, mulakaw naman sila kaya padayon sila ng pagsangyaw. May kanang nangatarungan tong usa siyang tinunan miyo, Ginoo, kanang di sa ko kakuyog kay akong ilubong ang akong amahan. Okay? Unya kay it happen nga katong iyang amahan di man magtotoo. So sa Ginoong Jesucristo miingon kaniya atong mao tinunan, follow me and leave the dead to bury their own dead. Na sumunod ka kanako, biyai katong mga biyai itong patay, pasagdi ang mga patay nga mo kanang mulubong sa mga patay.
leave the dead to bury their own dead. Kasabot ka. So mo nag-iingon ni Kristo des Mateo 8:22. Mo na nga kanang inigbasa nimo niya na bahin sa Biblia, puwa, red letters kana kay iya man ang pulong ni Ginoong Kristo. Now, kung bahin na gani sa kaluwasan, okay, ato na po ning isingit may tungod sa kaluwasan. Ani ay usa ka very interesting illustration bahin sa kaluwasan nga gihimo ni sa atong Ginoong Kristo. Okay? Yan itong panahon sa kanang Exodus generation, sa mga katauhan sa Diyos, sa Israel. The Exodus generation, on their way, gikan sa Ehipto, paingon sa yuta sa saan, gipamaak to silang mga bitin, mga has. Okay? So, nagaanto sila. Kanang sakit sila. Ang uban gani, nangamatay na. Ay, himatyon. O pa mga matay, himatyon. So, kini si Moises, ang ilang pango, miisa sa serpente nga hinimo ni og kanang tumbaga. Brass, made of brass. So si Moises miingon, kung inyong tutukan kining maong serpente, you will be saved and you will be healed. Mga ayo mo, nabasahan na diya sa Numbers 21:8. Hisgutan ka na diha. Numbers chapter 21 verse 8. So, just look. Tanawa lang. Tutuki lang o kamo mga luwas. Mo to gisulting Moises. Think of it. That was all that they needed to do. To look. Mutanaw sila. Og tinuod yun. Thousands of them did. Ito, libuan kanila matuog sila ng aluwas. Ang pandiha po'y pipilang libo nila nga, wa mo to. Kaya sila they thought that it was too simple. Mutanaw ra. That's easy bilibism mo na ilang isulti. Hindi ko mutuwa na ka simple. And that is the way karon some people think about sa mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. That's the way some people may think karon about the gospel of our Lord Jesus Christ. You think about the cross and the resurrection and you say, simple raman kaya na, it's too simple. I cannot possibly believe that. It cannot possibly be true. It's too easy. So, ilang itawag na easy believism. Kaya binimo, ang tao, why ikapangulibas? No excuse. Tingali may nga siya, wa man ko kay bao, bahin sa Dios tungod kay wa may nagsulti kanako, may nagapa, tinaw kanako. That is why I should not be sent to the lake of fire. Well, let this person na nag-ingon ini, ba't pabasahan na siya sa libro sa Taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 18, mga 20. Atong basahon ha? Verse 18 says, the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Verse 19, since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Klaro, tataw. Verse 20, for since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature, have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Wa gyoy ikab balibad, wa gyoy ipangatarungan ang tao.
ang mga irihis, mo ba na term sa heathens? Irihis. Heathens are heathens. Dili kay wa sila may bao nga ana ay Dios. They just reject. Hila lang yung gisalikway. Gusto? Kaya binimo, ang usa ka atheist, you know, kining word nga atheist, gikan ni sa Grigong pulong mo, theos. Duha na kapulong. Unya theos. Ang bot pasabot, there is no God. Walay Ginoo. Walay Diyos. O to claim that is a lie. Bakak. Now, sa laing bahin, naapoy ginganlan og agnostic. Nakatagbo kabag pulong agnostic. Kining agnostic gikan ni pod sa Grigong pulong nga gnosis. Gnosis, G-N-O-S-I-S. O kini gnosis nagpasabot, I do not know there is a God. Now, likewise, to claim that is a lie. Gusto? Bakak iyapon. Kaya ang labing tinuod, paminaw, there is no such thing as atheist or agnostic. Diya sa Salmo 19, versikulo 1, unsay gisulti diya. The heavens declare the glory of God, and these so-called atheists and agnostics cannot deny that. Di gid sila makapangulipas niya, di sila makalimod niya na. Gani, ang pagkaana ay Diyos, mao kini tinubdan sa tibuok universo and everything in it. Yes. So, we can say that everybody has knowledge of God. Truthfully, ang usa ka tawo nga mo kanang deny the existence of God o mosalikway sa maayong balita sa kaluwasan is actually making God a what? Is making God a liar. Kadungog ka. And that is plain blasphemy. Now, besides, siya nga mosalikway kang Ginoong Kristo ingon nga manuluwas, he is committing the unpardonable sin. Di na mapasaylo nga sala. No sa magisulti des Mateo 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Klaro? O tayo may mo. Ni Anas Mateo 12:31-32. Now, kaya binimo, ang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas, kini usa ka maladjustment nga to sustisya sa Dios. A person who rejects Christ as Savior is resisting God's will. And, unsa pa? A person who rejects Christ as Savior is his own worst enemy. In other words, unbelievers are eternal losers. Dayo na ang pagkapildiro. Gani, si Ginoong Kristo nagaingon. Mismo siya nagaingon. It's better off for unbelievers to have never been born. May palag kini mga tara, one lang matao. Kay kini kung pag salikway sa kamatuuran, kaning it is part of arrogance. It is arrogance. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. Boka. The only way and only way to be saved, bugtong pagi nga ikaw maluwas, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang.
Si Ginoong Kristo mismo sa Juan 14:6 nagaingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. No one comes to the Father but by me. Mao na. Ato ni padayon ugma. Ayo si Piazza. Sumpay niini, pagpadayon sa atong pagtuon niini. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat sa imong pag-uban kanamo, pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Uban ni kami sa among pagbungbuwag karon, likay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa sibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi in our spiritual momentum. Salamat nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.